Hi guys! Naka-prepare namin sa mga kanihapon. Hi dong! Pamangkin. Si pamangkin. So nagulat kami sa ang mga kauban kay mga unami. Makikaon rami diri og kanihapon. Ug bisayang manok ang among sudan. Asa naman sila? Isaon man ako tulad kung kuan mag-invite ra ko. Ako i-subscribe ko ninyo. Ay, isaon man ako sa inyo i-subscribe ko ninyo. Ang pagsala. Kasi mo mag-invite. Mag-subscribe. Oh, ano, pwede. Sa mga friends mo. Naka-live ba yan mo? Ay, dili man natin ka mani-edit pa man na. Edit pa na siya. Ha? Okay lang 20 minutes na siya. Sa 10, 20, or 30 minutes, walang problema. Hi noise, ako yung vlog. Basig. Kasi ana ra. Akong bilas, ano siya, Ha? pana, sorsa. Sorry guys.